Genesis chapter 7. Ang lunop. Ug si Jehovah miingon kang Noe, sumulod ka ug ang tibuok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana. 2. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og pinagpito, ang lalaki ug ang iyang bayi. Ug sa mga mananap nga mahugaw, tinaggurha, laki ug ang iyang bayi. 3. Ingon man usab sa mga langgam sa kalangitan sa tinagpito, laki ug bayi, aron sa pagbuhi og kaliwat sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta. 4. Ug moagi pa ang 7 ka adlaw, ug pagapaulanon ko sa ibabaw sa yuta, ug kap-atan ka adlaw, ug kap-atan ka gabii. Ug pagalaglagon ko gikan sa nawong sa yuta ang tanan nga gibuhat ko nga may kinabuhi. 5. Ug gibuhat ni Noe sumala sa tanan nga gisugo ni Jehovah kaniya. 6. Og si Noe may 6 na kagatos ka tuig ang panuigon sa paglunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta. 7. Og si Noe ug ang iyang mga anak nga laki, ug ang iyang asawa, ug ang mga asawa sa iyang mga anak, uban kaniya mingsulod sa arka tungod sa mga tubig sa lunop. 8. Sa mga mananap nga mahinlo, ug sa mga mananap nga dili mahinlo, ug sa mga langgam, ug sa tanan nga nagakamang sa yuta. 9. Sa tinagurha nanulod ngadto kang Noe sa arka, laki ug bayi, ingon sa gisugo sa Dios kang Noe. 10. Ug nahitabo nga sa tapos ang 7 ka adlaw, ang mga tubig sa lunop mingsalanap sa ibabaw sa yuta. 11. Sa ikanom kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan, sa 10 ug 7 ka adlaw sa bulan, niadto gayud nga adlaw, nangabuswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa mga langit nangaabli. 12. Ug dihay ulan sa ibabaw sa yuta sa kap-atan ka adlaw ug kap-atan ka gabii. 13. Niadtong adlaw gayud misulod si Noe, si Sem, si Cham, o si Japet, mga anak nga lalaki ni Noe, ug ang asawa ni Noe, ug ang tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak, uban kanila sa arka. 14. Sila ug ang tanan nga mga mananap, ingon sa ilang matang, nga tanan nga mga kahayupan, ingon sa ilang matang, ug ang tanan nga mga mananap nga magakamang sa ibabaw sa yuta, ingon sa ilang matang, ug ang tanan nga mga langgam, ingon sa ilang matang, ug tanan nga mga nagakalain-lain nga langgam. 15. Og mingsulod sila ngadto kang Noe sa arka, sa tinagurha, sa tanan nga unod nga may gininhawa sa kinabuhi. 16. Ug ang mga nanulod nga mga laki ug bayi, sa tanan nga unod, ingon sa gisugo sa Dios kaniya, ug gilukban siya ni Jehovah. 17. Ug miabot ang lunop ug kap-atan ka adlaw sa ibabaw sa yuta.
ug mitubo ang mga tubig ug nagapalutaw sa arka ug kini milutaw sa ibabaw sa yuta. 18. Ug milunop ang mga tubig ug mitubo pagdako gayod sa ibabaw sa yuta ug nagtulin ang arka sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. 19. Ug minglunop ang mga tubig sa hilabihan gayod sa ibabaw sa yuta ug gisalanapan ang tanang mga bukid nga hatag-as nga diha sa ilalom sa tibuok nga langit. 20. Napulo og 5 ka maniko ang paglabaw sa mga tubig ug gilunupan ang mga bukid. 21. Ug nangamatay ang tanan nga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta maingon sa mga langgam. Ingon usab ang mga kahayupan ug ang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ug ang tanang mga tawo. 22. Ang tanan nga may gininhawa sa espiritu sa kinabuhi sa ilang mga ilong, ang tanan nga didto sa yuta nga mamala nangamatay. 23. Ug gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa nawong sa yuta, sukad sa tawo hangtod sa kahayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta ug ang mga langgam sa mga langit nangalaglag sila gikan sa yuta ug ang nahabilin mao lamang si Noe ug sila nga didto uban kaniya sa arka. 24. Og milunop ang mga tubig sa ibabaw sa yuta sa 100 ug 5 ka adlaw.